Number 2. Oy, mga kagay, ibak-to-back na nato ni kagay. Tanawa, lahi lagi din mong isi. O kaganina, pag intro na to, isog kay kakaroon na tanawa mong isi. Kita pati lagos. Ay, sus, alangan, hilis gutan ng tutoy niya para sa mga bata. Another beautiful girl na lang. Ibak-to-back na nato ni para tuloy-tuloy. Beautiful girl, Sus! Sabi mga kagahi. wherever you are. Mga kagahi, kani usa Ayaw ko ka tagay ana nga background ni. Ayaw ko Ano tagay ana nga background Usa ni ni. siya Kung long ka- hair ba? Usa ni sa kataga sugbong kugon. Misa-misa. Taga sugbong ko ron Pareha ni- maayon mo taga sugbong ko. pareha ni sila kay gwapa sila, Mayor. Mildred. Oh, pareha. Labas. Pareha, Good morning sa mga mga taga gwapa. sugbong ko. Puros mga gwapa. Pariya gid niya no. Nahimo. Mayor, gwapa po. Gwapa po. Nahimo ni siyang pambato sa probinsya para sa Miss Earth Philippines 2021. Beautiful girl, Ay, bali lang. Philippines Earth. Bali. Miss Philippines Earth. Oh, sorry na, nagkamali lang. So, by Ikaw, anayo ka, basta, ingon ana nga mga klase bisita, magkasalimuang nuweng ka. Kaubanado karon ladies and ladies and gentlemen, ang kaubanado karon buntaga, mga kagay, Miss Catherine Tan Gipitasio. beautiful girl, Mausap gid ang mausap lagi. Maayong buntag po, Sir Art and Sir Bernie Sus. Bitok nito. Ang Sila, di ka, ma'am? Bisaya. I thought you're from somewhere. Wow. International international beauty queen. Ang atong technician diri bitaw, atong TD diri ba, giduka ganina pag abot sa Zoom. Ni mata kalit eh. Congratulations, Miss Catherine. Yes, Thank you po, congratulations. sir. Ang mag-representar sa Pilipinas Wow. sa kaniniang kuan. Kaming tawag ni Bern. Again, isulti ba ni? Miss Ato ka para sa Miss Philippines Earth. Baliday. Tama no. Okay? Kanang temsa. Sa imuha pa lang barog Oh, correct. Miss Cat, no? Mutya na yung kanamo unya. Yes. Anad ba ka ani or pangbitikwin man gid mo. Actually, Sir Art, it's my first time for national pageant. Oh. Okay. Oh, okay. Actually, mga 1 to 2 years pa ko ba na-introduce sa pageantry. Kasi una, mahilig ko. Tumbuyan, manggag ko. Akong hobby is basketball. Magdula o Bayton problema ko, ma'am. magdula og kalang pusil-pusil sa computer. Inana ako ang mga interest. Okay. But aside from that, na student leader na magikudaan and ako nanakay heart bitaw nga mag-serve sa akong school kiga president ko sa isa ka Win Campus Agenda ana. Asa ba nag-college si Kat? Xavier University. Xavier. Xavier. Say hi to your classmates and teachers. Hello sa mga classmates, sa mga online and virtual classmates. Karong August 9 ang ato ang klase. Back to Isang year school. na si Miss Kat? Yes? Isang year na? I'm already on my 3rd year on BS Accountancy. Accountancy. College. Say nga naka-sexy ba? Unsay imong paboritong sudan nga makahurot kag daghang rice? Paboritong sudan. Kanang makahurot yung kag daghang rice ba, bro? Di gyud mo mapugngan imong self. Unsay sudan? Kuan. Manok. Manok. Chicken din mo din ni sikreto. And ikaw na imo bang buhok? Natural na nga kanang ano. Okay, bantayan na ako no. Medyo kulot-kulot. Basta kulot gyud kagayan mga itsuraan gyud na gyud. Mo gina-prove na gyud. Basta Tawag mo, ana. Wavy. natural na nga ingana imong hair no. Sige, Bern. Yes. Kulot na yun ko. Art kapisa. Art kape-kape sa. Kaloy, Bern. Nag-glow kag kalit, Bern. Sige, Bern. Kape-kape sa. Miss Kat, Bern. Kape-kape sa lituan. Kape-kape sa. Kaya ako sa ning getting to know each other. Ninyo na mangod ko, Bern. Ay, teka muna. Siyempre, teka muna. Pero, before kaning national nga pageant nga imong giapilan, na kay giapil-apilan ng mga pageant sa school or sa inyong area? Yes. Kana na before ko ni sulod og Miss Philippines Earth kay niagi ko og Biskuyamis, which is a pageant sa Misamis Oriental. Correct. Alright. And in fairness, anawa yung picture kagay Art, no? I mean, gwapo ka ang iyang hair, nibagay po si mong naong nga medyo Di gwapa gid siya, Bern. Mao galing. Dito agad.
Ayun na, kasi nga, ang inyong diretso, guwapa kay kaday. Salamat po. Matiri ako, galaom ko nga. Kasi lang, so di lang ka critic sa mga politiko, ha? Di lang ka critic sa politiko. Daog yun. Para na ko, daog na ka, ma'am. Para na ko, ma'am. Thank you. As in, Thank you. isa'y advokasya ni Miss Kat sa imong Yes. pagsalmot aning Miss Philippines Earth. Unsay imong gustong i-champion, no? Tama. So, ako advocacy na ginadala sa Miss Philippines Earth kaya ang advocacy po na gina-promote ni Gov. Bambi Imano, which is sustainable ecotourism. Kay karon man gyud most especially nga ang atong mga leaders, mga political leaders, business leaders, kay ang hunang-huna nila is kwarta, profit sa ekonomiya. And gusto sila malambo at ekonomiya. Pero ang gakalimtan man gud sa atong mga leaders, kay kailangan man gyud i-balance nato ang environment ug ang ato ang economy. Mula ang gakalimtan. Busa, ang problema karon sa Earth kay gakahulot gyud ang mga resources o gakapangit gyud ang atong environment tungod kay kami nga mindset gakalimtan bitaw sa atong mga leaders. So gusto na ko ibalik ni siya nga mindset aron dili lang ang future sa Philippines ang ma-secure nato nga molambo, but ma-make sure bitaw nato nga kani siya nga mindset ma-pass nato sa future generations. Kaya mo gid atong istorya ka, Kat, samtang istorya siya, guy, Bern, ako siyang ginatutukan. Samtang gatutok ko niya. Future Lucy Torres. Beautiful girl, Nakay usay. Hangawa sa tauhan, sa patilimban, sa kinaiyahan. One day you will become a mighty voice, not only for women, but for the entire Filipino nation. So, nakita na mo ni Governor Bambi Juan, Miss Catherine. yes, nakita na mi pero kanang dili gyud mo wala pa mi kanang naka-deep conversation pa kay busy man gyud pakig-close. siya. Ma'am, ay pakig-close. Ayaw pakig-close, ma'am. Ngano? Si Governor Bambi, ma'am. Ayaw kayo pakig-close. Ma'am, kayo na siya ipahilak, ma'am. Ayaw kayo, ma'am. Ma'am, okay rin ka, ma'am. Kanang kami sa amua ka ma-close. Ayaw, ma'am. Bambi, ma'am. Anak, ayaw lang, ma'am. Kanang tambag na. Inuyuan na nga tambag. Inuyuan na kon. Oy, kadto lang Miss Kat. Oo. Kumusta daw imong status sa imong heart karon kanang mga panahon na? Happy actually, fulfilled kay ko. Most especially ako ang sulod mangit sa akong heart kay at least na ma-represent na kami sa Miss Oriental with pride. So Doon na nabay usa ka binuhat nga nakapupo sa pungango sa imong kasing-kasing karon. Nga nakapagbil sa imong pagbati. Ayan, sorry kayo, Sir Art. Dili ko kasabot og mga deep na kaya. Sorry kayo. Sa atong programa ni. Nabay ani man din ang lagi. modern lagi. Ay lagi pag ikaw kay kinaraan gyud ka. Sure sa imong heart. Nanabay creation from the universe nga nakakapture sa imong heart. Sa imong heart karon. Sila burn ko. Anak ko. Actually, nana ko loved one or nakoy uyab karon Wow. and Murag dugay lagi nimo siya maliktok. Murag di kayo nimo siya love. Away ni Pangman sa interview. Nganong dugay nimo gito ba? Nganong nagduha ka? Karang dugay kay kaya murag imong gipili ang words nung sa niya. Sure ko na hurt siya ron, nagtanaw siya ron. Na hurt siya ron. Wala ka lang pupuhian niya i-invite ang mga tao na istorya nadunggan nimo katong istorya namo ni Miss Nadine Casinyo sa Modern Nanays. If ever ba ikaw magka-baby pohon pag human sa eskwela sa bayhana sa paon ta to sa humana sa tanan ha ayo sa dungan sa publiko tanan ayo pa ila ang mga laki ha ayo sa tanan to be an empowered woman and inspiration to other women. Okay Kat, sabot na to na Kat ha. wala problema. Salamat. Inaway na hurt na bitaw to girl. Kung ikaw ba na po baby, imo pong breastfeed. Of course. Like Salamat. it's the need of Sila, every Miss mother's need. Catherine, sa unsa may aktibidad sa Miss Philippines Earth karon, Yeah, unsaon pagsuporta Suporta sa nimo? mo, yes. Yes. Asa ba ka unsaon namo nga mudaog ka kanang way lain mudaog ikaw ra gyud.
So yes, I'd like to take the opportunity to invite everybody who's watching right now to watch our coronation. It will be on August 8th, 10 a.m. So you can watch. Yes. So it will be on the Camp Amelia channel, or you can watch it through Miss Philippines Earth Facebook page or YouTube channel sa Miss Philippines Earth. So that's on 10 a.m. po. And of course, later po, we will have our last online event sa Miss Philippines Earth. So it will be our last activity for Miss Philippines Earth before we close it on August. Asa kanila makita? Asa na makita, ma'am? Sa Facebook page sa Miss Philippines Earth. Miss Philippines Earth Facebook page. Sige, sige, Naaba ni ma'am. ma'am ka ng Sige, ma'am, istorya pa, ma'am. Istorya pa, ma'am. Sige, ma'am. Unsa ka? Naaba, ana? Naaba What? yung inana nga mga component para mo daog ka nga. Yes. Like, Actually, ang voting is already closed yesterday pa po, but it's okay. I am secured na, or kanang kampante na ko nga makasulod gid ka. secured na ang gold para ni ma'am. Ma'am, ako Thank na, you so ma'am, much. ako ginakita, Please, ma'am. Para mo daog daog na ka, ma'am. Catherine Gepitacio. Ang Daog na. Thank you atuang so much. Miss Philippines Earth 2021. Wherever you are. Kajalan, dili ba extended yung interview? Mo na to siya, mo na to. Dili na extended, mo na to Ay lang. sa among pagbalik